nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Egay. Matod sa Pag-asa, katapusan kining nasigpatan 255 kilometers sa may Itbayat, Batanes. Apan bisan pa man kung nakagawas na kini sa Philippine Area of Responsibility, may ubang lugar gihapon nga gipaubos sa wind signal. Sama na lang nga signal number 2 sa Batanes, northwestern portion sa Cagayan, Babuyan Islands, ug sa northern portion sa Ilocos Norte. Signal number 1 usab sa Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, kabahin sa Ilocos Norte, parte sa Cagayan, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Abra, Benguet, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, northern portion sa Aurora, northern portion sa Nueva Ecija ug northern portion sa Tarlac. Samtang usa ka bagong bagyo ang gimonitor gawa sa Philippine Area of Responsibility. Gipaabot nga mosulod kini sa karong Sabado sa gabi o baka sa Domingo sa buntag ug pagatawgo na kini og bagyong Falcon. Sa pagkakaroon ubos pa ang tsansa nga maglandfall kini apan posibleng pakusgon niini ang hanging habagat karong weekend. Wala kini epekto sa bisan asang dapit sa nasod apan padayon nga magpauwan ang hanging habagat nga gipakusog gihapon sa bagyong Egay. Base sa datos sa Metro Weather, adunay tsansang muuwan ang ubang bahin sa Cebu, Bohol, Leyte ug Samar provinces. Posible usab nga uwanon ang pipila ka lugar sa nasod nga apektado sa habagat ug localized thunderstorms.